Maayong adlaw mga igsoon. Salamat sa Dios nga gitugot niya karon nga adlaw nga makapadayon na usab kita sa pagtuon sa iyang pulong. Unta, mapanalanginan kamo karon sa atong pagtuon ug madungagan na usab ang inyong mga nahibaw-an sa atong pagpadayon sa pagtuon niini nga series. Ang atong mga bersikulo karon atong mabasa sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 43 hangtod 47. Ug sumala sa atong naandan, balikon sa nato ang atong gitun-an sa miagi natong pagtuon sa mga buhat. Maigsoon atong nahibaw-an nga gibayaw si Hesus ngadto sa langit. Human niya piyali ang iyang mga apostolis sa dakong sugo o sa Great Commission. O kini nga sugo para usab kanatong tanan nga mga naluwas, dili lang para sa mga apostolis, kundi apil usab kita gisugo. Ug atong nahibaw-an mga igsoon nga gibubo ni Hesus ang Espiritu Santo aron mopuyo diha sa tanan gayud nga mga tumutuo. Ug ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga magtutuo sa adlaw sa Pentecostes nga mao ang ika-50 nga kasaulugan sa mga Hudiyo. Inubanan sa mga milagro aron mamatud-an pag-ayo ang tanang mga tawo sa Jerusalem nga gihatag na gayud ang Espiritu Santo sibo sa daang gipropesiya ni Propeta Joel. O kini nga gipropesiya ni Propeta Joel daan mang nahibaw-an sa mga Hudiyo. Ug nahibalo kita nga kining maong mga milagro mao ang tingog gikan sa langit nga sama sa huros sa kusog nga hangin. Ug ang mga dila nga daw kalayo nga napud-apod sa ibabaw sa matag usa ka mga naluwas. Ug ang pagsulti sa mga magtutuo sa tanang mga pinulungan sa kalibutan nga wala nila sukad kahibaw-i. Maigsoon kini nga mga pinulungan wala man nila eskwelahi kundi nakasulti sila niini nga lain-lain nga mga pinulungan tungod sa gahom nga ilang nadawat sa pagkunsad sa Espiritu Santo diha silang mga lawas. Ug tungod niini nga kabanha niini nga nahitabo midugok nilang Pedro ang mga katawhan aron sa pagpakigsayod kung unsay nahitabo. O giwalihan dayon sila ni Pedro. Giignan sila ni Pedro nga gihatag sa Dios ang manuluwas sa kalibutan. Apan gilansang nila sa krus. Gidulot pag-ayo ni Pedro nga sila ang nagpatay sa manuluwas. Sila ang nagpalansang kang Hesus sa krus. Giignan sila ni Pedro nga gipamatud-an sa Dios nga si Hesus ang manuluwas pinaagi sa gamhanan niyang mga buhat ug mga kahibulungan ug mga ilhanan apan bisan pa niadto ila siyang gilansang sa krus. Ang ilang gibalo sa pagkamaayo ni Hesus sa mga milagro nga gibuhat ni Hesus wala nila tuohi kundi ilang gilansang sa krus. Ug pagkadungog sa mga katawhan sa giwali ni Pedro nasamaran ang ilang mga kasing-kasing ug naghinulusol sila ug ilang gidawat si Hesus nga ilang manuluwas nga kaniadto ilang gisalikway wala nila tuohi. Apan karon nailhan nila ang ilang dakong sayop ang ilang pagkamakasasala sa dautan nga ilang gibuhat kang Hesus ug ilang gituan si Hesus. Ilang gidawat ingon nga ilang manuluwas ug Ginoo silang kinabuhi. Ug aron mahibaw-an sa tanang mga tawo nga mga tumutuo na sila kang Hesus, nagpabautismo sila pinaagi sa ngalan ni Hesus. Gipakita nila ang ilang pagtuo sa kadaghanan pinaagi sa pagpabautismo. Kaniadto uban sila sa pagsinggit nga si Hesus ilansang sa krus. Ug karon andam na sila mosunod kang Hesus. Bahala kung biay-biayon sila, bahala kung lutoson sila tungod sa ilang pagtuo kang Hesus. Ug niadtong adlaw 3,000 ka mga Hudiyo ang mga naluwas. Usa ka adlaw 3,000 ang naluwas. Usa kini kadako nga nahitabo sa Jerusalem. Unya sa diyang naluwas na kining 3,000 ka mga Hudiyo, nagsugod silang Pedro pagtudlo kanila sa magimbuaton nga kinaya sa mga magtutuo. Ug mao kini ang gitudlo nilang Pedro sa bag-ong mga magtutuo. Gitudluan sila sa mga apostoles nga kinahanglan magtigom sila, magsimba sila panahon sa tingsimba, alang sa pagtuon sa mga kabubuton sa Ginoo. Aron mahibaw-an nila
kung unsa pang angay nilang buhaton nga bagay sa pagkinabuhi ingon nga anak sa Dios. Busa gigahin nila ang ilang kaugalingon sa mga pagtudlo sa mga apostoles. Kung unsa ga itudlo sa mga apostoles kanila, ilang ga paminawon, ilang ga tuuhan. Gitudluan sila sa mga apostoles sa pagpakigambitay. Busa naghiusa sila og nagtinabangay. Gitudluan sila nilang Pedro sa pagpikas-pikas sa pan. O gitudluan sila nga ang pan ug ang bino hulagway sa lawas og dugo ni Hesus, nga iyang gihalad aron mabayran ang ilang mga sala. Dili lang ang ilang mga sala, apil usab ang atong mga sala maigsoon, gibayran ni Hesus, pinaagi sa iyang lawas ug sa iyang dugo. O gitudluan sila sa pagampo, kay kinahanglan nga ang mga anak sa Dios may nampuon ug gapakig-istorya sa ilang amahan. Sa ato pa maigsoon, mao kini ang gitudlo nilang Pedro sa bag-ong mga naluwas didto sa Jerusalem, nga mao ang 3,000 kabuok nga mga tawo. Ug sa atong pagpadayon karon, balikon sa nato pagtuon ang pagpikas-pikas sa pan. Ug kini nga topic ato nang nahibaw-an sa miagi nato nga pagtuon, sumala sa gitudlo kanato ni Pastor Jerome. Karon, balikon sa nato kay na ako'y gusto nga idugang nga mga katudluanan may tungod sa pagpikas-pikas sa pan. Agi sa pagbalik, balikon nato pagbasa ang unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 23 hangtod bersikulo 29. Kay nadawat nako gikan sa Ginoo ang gihatag usab nako kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga gibudhian siya, mikuha og pan. Ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas og miingon, kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Sa samang paagi, human sa panihapon, ang kupa gikuha niya nga nag-ingon, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandom kanako. Sa ato pa gitudlo kini ni Hesus o gitudlo nilang Pedro o nilang Pablo nga kinahanglan buhaton sa mga magtotoo ang pagpikas-pikas sa pan agi sa paghandom sa pagsakripisyo ni Hesus. Ug dili nato limtan mga igsoon ang pan simbolo sa lawas ni Hesus nga nadaot tungod sa atong mga sala. Ug ang bino o ang baso simbolo o hulagway sa dugo ni Hesus nga miagas giula para mahinluan kita sa atong pagkamakasasala. Versikulo 26. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-anhi. Sa ato pa mga igsoon, ang pagbuhat sa pagpikas-pikas sa pan usa kini kapaagi sa pagsangyaw kang Hesus. Kay atong gaipakita ang dakong pagsakripisyo ni Hesus para bayad sa atong mga sala. Versikulo 27. Busa si bisan kinsa nga mukaon sa pan ug moinom sa kupa sa Ginoo sa paagi nga dili takos. Basi na ay mga magtotoo diya sa kada iglesia o diya sa simbahan nga gabuhat sa pagpikas-pikas sa pan nga dili takos. Basin gabugal-bugal ba o gakatawaha, gaistoryaha silang makauban panahon sa pagpikas-pikas sa pan. Basta ang gabuhat niini nga dili takos, makasala batok sa lawas og dugo sa Ginoo. Versikulo 28. Apan ipasusi sa matag usa ang iyang kaugalingon, ug unya pakan-a siya sa pan ug paimna siya sa kupa. Dili ba maigsoon inyo nang nahibaw-an nga kinahanglan kung magpikas-pikas kita sa pan, una atong susihon ang atong kaugalingon. Kung nakitay gidala-dala nga mga sala, nakitay gitaguan nga sala sa atong mga kasing-kasing, atong ipangampo diya sa Ginoo ug pasayloon kita sa Ginoo. Ug ayha dayon kita mukuha sa pan ug mukaon para sa paghandom sa lawas ni Hesus. Ug mukuha sa baso o sa bino ug muinom agi sa paghandom sa giula nga dugo ni Hesus para mabayaran ang atong masala. 29. Kay si bisan kinsa nga mukaon ug moinom
Sa walay pag-ila sa lawas sa Ginoo, nagkaon ug nag-inom ug hukom, batok sa iyang kaugalingon. Ug mao kini ang gitudlo ni Pablo sa mga taga-Korinto. Nga ang uban kanila nagmalayahon, nagmasakiton, ang uban gani nangamatay tungod kay gabuhat sila sa pagpikas-pikasapan nga dili takos. Mao maigsuon panahon nga magbuhat kita niini sa atong mga kasimbahanan, sa atong iglesia, ato kining seryosohon. Dili nato buhaton nga tiaw-tiaw or bugal-bugal. Ato kining ipakabalaan kay kini mga hulagway sa lawas og dugo ni Hesus. Sa ato pa, mao kadto ang ubang tudlo sa mga apostoles, may tungod sa pagpikas-pikasapan. Ug magbasa pa kita sa gitudlo sa Ginoo, may tungod sa pagampo. Ug ang may tungod sa pagampo, ato na usab kining nahisgutan o natun-an sa miagi nato nga pagtuon. Apan karon, magtuon na usab kita sa dugang pa nga mga katudloanan, may tungod sa pagampo. Kung unsaon nato pagampo, kung unsang atong angayan nga iampo. Magbasa kita sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod versikulo 4. Sa nagampo si Hesus didto sa usa ka dapit, sa pag-undang niya, usa sa iyang tinun-an miingon kaniya, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga siwa nagtudlo usab sa iyang mga tinun-an. Sa ato pa, nagampo si Hesus o pagkahuman niya sa pagampo, usa sa iyang tinun-an, miduol kaniya o nangutana, Hesus, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga si Juan nagtudlo usab sa iyang mga tinudluan. Sa ato pa, kini nga mga tinudluan ni Hesus, gusto sila makabalo unsaon sa pagampo. Ug mitubag si Hesus kanila, versikulo 2. Ug siya miingon kanila, sa inyong pagampo, ingnon ninyo, Amahan, unta balaanon ang imong ngalan. Paanhi ang imong gingharian. Ihatag ka namo sa matag adlaw ang adlaw-adlaw namong pagkaon. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay kami usab nagpasaylo man sa tanang nakautang kanamo. Ug ayaw kami itugyan ngadto sa pagsulay. Maigsuon, mabasa nato sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 7 hangtod versikulo 8, nga dili gusto ang Ginoo nga moampo kita nga galitok sa daghang mga pulong nga walay kapuslanan. Dili gusto ni Hesus nga magampo kita nga balik-balik sama sa ampo nga gamemorayson, ampo nga balik-balik nga maura gihapon. Kay gusto sa Ginoo, gusto ni Hesus nga makigsulti kita kaniya gikan sa atong makasing-kasing. Kung unsang nasa atong kasing-kasing, kinahanglan atong ihurot sa pag-istorya kaniya ang tanan nga atong gikinahanglan. Mo'y gusto ni Hesus nga ang ampo nga kinasing-kasing, dili ang ampo nga murag ritual or balik-balik. Ug maigsuon, gihatagan kita sa Ginoong modelo nga ampo nga atong nabasa sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod 4. Ingon nga sumbanan, aron makatuon kita kung unsa ang angay natong iampo. Unsa ang angay natong iampo. Pinaagi niini, makabalo kita mo ampo. Kay kadaghanan sa mga naluwas, dili kabalo mo ampo. Ilabi na ang bag-ong mga magtotoo. O katungdanan kini sa mga magwali, sa mga pastor, sa pagtudlo sa ilang mga membro sa pagampo. Maigsuon, panahon sa atong mga pagampo. Kung gaampo kita, sumala sa versikulo 2 nga atong nabasa, una, magday kita sa Ginoo. Pwede mo ingon kita, nga Amahan, unta balaanon ang imong ngalan. Ginoo sa tanang Ginoo, hari sa tanang hari, dalaygon ka, mahimayaon ka, ug daghan pagayud ang mahimo natong idayeg kaniya. Atong ilhon ang pagkabalaan, ang pagka-Diyos, ang pagkagamhanan sa atong Ginoo. O kung mag-ampo kita, sumala sa versikulo 3, mangay kita kang Ginoo sa atong mga kinahanglanon, sama sa atong adlaw-adlaw nga pagkaon. Ang atong mga gitanom, nga atimanon sa Ginoo, hatagan nig maay nga pagtubo, ug mubunga, aron makaharbis kita. Ang atong mga buhion nga mga mananap,
Ati manon sa Ginoo hatagan yag maayong lawas ug musanay ang atong mga negosyo, ipalambo sa Ginoo ang atong mga trabaho nga isipti kita hatagan kita maayong lawas uban sa atong tibok ka pamilya. Hatagan kita og maayo nga pagpuyo, ang kalinaw ang kahusay uban sa atong mga anak. Ug ang mga kinahanglanon sa atong mga anak, ang mga bisti, ang mga kinahanglan nila sa pag-eskwela, ang tanan atong pangayoon sa Ginoo. Ug bisan unsa nga atong gikinahanglan, atong iampo sa Ginoo. Ug maigsuon, dili lang tanan mga pagkaon ang atong iampo, kundi ang tanan nga atong kinahanglan, atong iampo kang Ginoo. Kung kaampo kita sumala sa bersikulo 4, mangay kita og pasaylo alang sa atong masala. Kaysa matag adlaw dili malikayan nga makabuhat kita og sala. Makasala ang atong hunahuna, ang atong mata, ang atong baba, ang atong makamot, ang atong tibok lawas. Mo kinahanglan panahon sa atong pagampo, mangay kitag pasaylo aron pasayloon kita ni Hesus. O kinahanglan usab nga atong pasayloon ang mga tawo nga nakasala kanato. Atong iampo sa Ginoo nga pasaylohon niya ang mga tawo nga nakasala kanato. Ug kita mo pasaylo usab kanila sama nga kita gipasaylo ni Hesus. Ug mangayo pud kita og panalipod gikan sa mga pagsulay. Kay mintras nga naa pa kita niining kalibutan mga igsoon, dili malikayan nga moagi kitag mga pagsulay, mga temptasyon, mga dani sa yawa. Maong atong iampo sa Ginoo kung moabot kini kanato, dili kita madaog sa pagsulay, nga makabarog kita, magpabiling kitang lig-on sa atong pagtuo ug makapadayon kita sa pagsunod sa kabubuton ni Ginoong Hesukristo. Maigsoon, gitudloan ni Ginoong Hesus ang mga apostolis sa pagampo. Ug ang mga apostolis usab nagtudlo sa 3,000 ka bag-o nga magtutuo sa Jerusalem kung unsaon nila sa pagampo. O kita usab kung gaampo kita, sundon pud nato kining gitudlo sa Ginoo may tungod sa pagampo. Kung gaampo kita magsuon, atong daygon ang Ginoo, atong ilhon ang iyang pagkagamhanan, ang iyang pagka-Dios. Ug iampo nato ang tanan natong magikinahanglan. Ug mangayo kitag panalipod gikan kaniya nga makabarog kita ug makalahutay kita sa mga pagsulay nga atong maagian. Ug iampo usab nato ang mga tawo nga nakasala kanato nga pasayloon sila ug ato pong pasayloon sila nga nakabuhat ug sala kanato. Ug daghan pa ang pwede nato iampo. Maigsoon, maayo unta sa kada iglesia nakitay kaugalingon nga panahon sa pagampo. Gawa sa Domingo, panahon sa tingsimba. Maayo kung nakitay igahin nga oras o adlaw, pwede hapon, pwede buntag, nga ang tanang mga magtutuo maghiusa pag-adto sa simbahan para magtinabangay sa pagampo. Ug ang matag usa ka magtutuo makalista sa iyang mga alampuanan ug makasiring para matinabangaan sa pagampo. Kay ang pagampo maigsoon adunay dako nga kapuslanan. Unta mabuhat nato kini sa atong mga kasimbahanan. Ug mga igsoon, daghan pang gitudlo sa Ginoo sa iyang pulong may tungod sa pagampo. Gitudlo niya ang pagampo alang sa mga wala pa maluwas. Kung natay mga parenti, natay mga igsoon, mga silingan nga wala pa maluwas, atong iampo sila. Nga unta abrihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing nga masangyawan sila sa iyang pulong ug makatuo sila ug makaangkon usab sila sa kalawasan nga atong naangkon. Ang pag-ampo alang sa mga igsuon nga nakahimo og sala, base diya sa imong iglesia o sa imong simbahan, naay mga igsuon nga nag-agi karon og sala ug kamulog antos tungod sa sala nga ilang nabuhat. Atong iampo sila nga makabarog ug makapadayon. Ang pag-ampo alang sa mga pamunuan, iampo nato ang atong presidente nga maayo ang iyang pagdumala sa atong nasod. Mga plano nga angin niyang buhaton para sa atong kaayuhan. Ang mga mayor, ang mga kapitan, ang tanan nga naay katungdanan, atong iampo sila. Ug uban pa nga mabasa nato nga mga bersikulo nga inyong makita diri sa screen. Ug kini nga mga bersikulo usa ka giya nga makabalo kita sa uban pa natong iampo. Ug mas maayo nga inyo kining basahon kauban sa iyang tibok nga pamilya.
O mga igsoon, magpadayon pa kita sa pagtuon may tungod sa bagong pamilya sa mga naluwas sa Jerusalem. Nga kapina 3,000 ang ilang gidaghanon. Ug ato kining mahibaw-an pinagi sa atong pagbasa sa mga Buhat kapitulo 2 bersikulo 42 hangtod 47. Ug atong mahibaw-an ang ubang trabaho sa mga naluwas sa Jerusalem. Magbasa kita bersikulo 42. Sila migahin sa ilang kaugalingon sa mga pagtudlo sa mga apostolis ug sa pagpakigamitay sa pagpikas-pikasapan ug diya sa mga pagampo. Unya ang tanang tawo giabot og kahadlok ug pinaagi sa mga apostolis nahimo ang daghang makahibulungan ug mga ilhanan. Sa ato pa mga igsoon, pinaagi sa kinabuhi sa mga apostolis nga gigamit ni Hesus aron sa pagbuhat sa mga kahibulungan ug mga ilhanan. Ug dili ra pila ka buok nga mga kahibulungan kun dili daghan ang ibuhat sa mga apostolis. Ug tungod niini nga mga kahibulungan, nahadlok ang mga tawo sa Jerusalem nga nakakita niini. Kay dili kini ordinaryo, dili kini natural nga mga kahibulungan, talagsaong kining mahitabo. Siguro nga nahadlok ang mga tawo sa Jerusalem tungod kay wala pa sila makasaksi sama niini nga mga kahibulungan ug mga ilhanan nga gibuhat sa mga apostolis. Bersikulo 44. Ug ang tanang mituo nagkahiusa ug ang tanang butang gisaluan sa tanan. Dili sila mga dalo, dili sila mga kuripot, kundi nag-inambitay sila, nagtinabangay sila. Gisaluhan nila ang butang sa matag usa. Ug ipamaligya nila ang ilang mga katagayunan ug makabtangan ug kini ilang gibahin-bahin sa tanan. Sumala sa gikinahanglan ni bisan kinsa. Unya, matag adlaw, sa mag-usa sila sa pagtambong dito sa templo o sa pagpikas-pikas sa pan diya silang kabalayan, nagsalo sila sa pagpangaon nga may kasadya. Malipayon kay sila, bibo kaayo ang mga magtotoo sa Jerusalem, nga naghiusa sa pagpangaon sa ilang kabalayan o nagpikas-pikas sila sa pan o nagtinabangay sila, nag-inambitay sila sa ilang mga butang o dili ra ang ilang kaugalingon nga kaayuhan ang ilang gilantaw. Naglantaw usab sila sa kaayuhan silang mga kauban. Ug tungod gani niini, walay nagkulangan, walay nagkalisod nga mga magtotoo sa Jerusalem tungod sa ilang pagtinabangay. Nagsalo sila sa pagpangaon nga may kasadya ug manggihatagon nga makasing-kasing. Nagdaig sa Dios ug nakapahimot sa tanang tawo, ug ang Dios nagdugang og mga linuwas sa ilang gidaghanon matag adlaw. Sa ato pa mga igsoon, dili nato kalimtan nga ang pagkunsad sa balaan nga espiritu sa adlaw sa Pentecostes diha sa lawas sa tanang mga magtotoo, inubanan sa mga kahibulungan ug mga ilhanan, ug kini nakapatingala sa mga tawo sa Jerusalem. Ug samtang diya pa sila sa katingala, giwalihan sila nilang Pedro ug nangaluwas ang 3,000 ka mga tawo. Ug nagpadayon pa si Hesus sa pagbuhat og mga kahibulungan ug ilhanan pinaagi sa mga apostolis. Ug tungod niini ang tanang mga tawo giabot sa kahadlok. Sa ato pa mga igsoon, kini nga mga kahibulungan ug mga ilhanan gikan mismo kang Hesus. Apan iyang gipabuhat pinaagi sa mga apostolis. Kay ani nga panahon si Hesus gibayaw na ngadto sa langit ug kalingkod sa tuo sa trono sa Dios ug gahulat sa insakto nga panahon sa iyang ikaduha nga pagbalik diri sa kalibutan. Timanan nato mga igsoon nga gibuhat ni Hesus kining mga kahibulungan ug mga ilhanan pinaagi sa mga apostolis. Usahay na ubang tawo nga gigamit ni Hesus para paghimo og mga ilhanan ug mga kahibulungan basin ang uban mga diakono o uban nga mga tawo. Apan kasagara, mga apostolis gayud ang nagbuhat niini. Kay ang mga apostolis mao gihatagan og dakong katungod sa pagbuhat sa mga milagro aron mamatud-an pag-ayo ang mga Hudiyo ug ang uban nga mga tawo nga dili mga Hudiyo. May tungod silang gisangyaw nga kaluwasan, may tungod kang Hesus. Apan kasagara, mga apostolis gayud ang nagbuhat niini. Ug masusi nato kini sa atong pagpadayon sa pagtuon sa mga buhat. Ato pang mahibaw-an ang daghang pang mga milagro, mga kahibulungan nga gibuhat sa mga apostolis. Pinaagi
sa gahom nga ilang nadawat sa Espiritu Santo. Mga igsoon, wala klaruha sa bersikulo 43 kung unsa kining mga kahibulungan o mga ilanan. Apan basta miabot og kahadlok ang mga tawo. Ug ang tanang mga magtotoo dito sa Jerusalem nagpakigambitay, nagiusa sila o nagtinabangay. Ang kadaghanan sa mga naluwas sa Jerusalem adtong panahona, mga Hudiyo nga miapil gikan sa mga nasod nga ilang naabrudan aron makaapil sa tulumanon sa paglabay ug sa adlaw sa Pentecostes. Ug basin nagtuo sila nga dali ra sila sa Jerusalem basin mga 1 ka bulan, 2 ka bulan ug makabalik ra dayon sila sa mga dapit nga ilang naabrudan. Apan tungod kay nangaluwas na sila, wala na sila mopauli kay nagpabilin ra sila sa Jerusalem nga gapatudlo sa mga apostolis. Ug basin nahutdan ang uban sa ilang mga balon nga pagkaon ug mga kwarta. Busa nagtinabangay ang tanang mga naluwas ug gisaluhan nila ang ilang mga butang. Ug kini nga mga naluwas siguro naghuna-una ang uban nga dali ra mo balik si Hesus. Busa ilang gibaliwala ang ilang mga butang. Mas gipalabi nila ang pagtabang sa ilang mga kaigsuonan. Ug kini nga gibuhat sa mga magtotoo, gi-record sa Ginoo sa libro sa mga buhat. O maigsoon timan-an nato. Dili kini sugo kanato nga atong ipamaligya ang atong mga butang ug ipanghatag ngadto sa atong mga kaigsuonan sa pagtuo ang halin sa atong mga kabtangan. Kinahanglan maigsuon nga mabuhi nato ang atong pamilya. O makabilin kita kabtangan sa atong mga anak, sa atong mga apo. Busa dili mahimo nga atong ihurot ipanghatag sa uban ang atong mga kabtangan, ang atong kwarta. Kinahanglan atong balansihon mga igsoon. Apan bisan kung dili nato ihurot ihatag ang atong mga butang, kinahanglan nga maghihatagon kita. Kinahanglan nga dili kita mga hakog o mga kuripot. Dili kita gatigom og mga bahandi para ra sa atong kaugalingon. Kinahanglan nga gatinabangay kitang mga managsuon. O kinahanglan nga motabang kita sa mga gasto sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa atong kwarta. Muamot kita sa pagpalit sa gasolina, sa mga maintenance sa motor, nga gasakyan sa mga magawali sa mga pastor, aron sa paglakaw, sa pagsangyaw sa maayong balita. May tungod kang Hesus sa iyang pagkamatay, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagbayaw. Ug pinaagi ni daghan pa ang mahimong maluwas. Maigsuon, daghan ang magamitan sa atong kwarta alang sa kaayuhan sa tibok lawas ni Kristo. Pinagi sa imong kwarta, bisan ikaw dili ka galakaw para sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo apan gapanginlabot ka sa trabaho sa Ginoo. Pinagi sa imong salapi nga nakaamot og gasolina, sama ra nga nakauban ikaw sa paglakaw aron sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. O maigsoon, gitudluan usab kita sa pulong sa Ginoo nga dili nato tabangan ang mga tapulan. Kinahanglan nga atong tudluan sa pagtrabaho para mabuhi nila ang ilang kaugalingon ug ang ilang mga pamilya. Apan kung naay mga igsuon nga gapaningkamot aron unta mabuhi ang iyang pamilya, apan makabutang siya sa kalisod ug mahurot ang iyang kwarta ug wala na siya makabaligya nga mga butang. Wala na siya makabaligya nga baboy, baka, kanding, o bisan manok. Kita nga ana ay mahimo makatabang ilalom sa giya sa amahan. Kinahanglan nga matinabangon kita ug gusto kini sa Ginoo nga atong buhaton. Kinahanglan nga dili kita mga dalo. Kabalo kita mo share kung unsa ang ipanalangin sa Ginoo kanato. Ug tungod sa pagtinabangay sa mga igsuon sa Jerusalem, walay nakalisod nga mga igsuon kay nagtinabangay sila ug siguro nga natingala pag-ayo niini ang wala mga naluwas. Basin tungod niini nga pagtinabangay nila, nahimo kining panalangin para sa mga tawo nga dili magtotoo sa Jerusalem ug nakabig sila sa pagtuo kang Hesus ug nakadugang sa pundok sa mga magtotoo kay nakita nila ang pagkaanindot sa kinabuhi sa mga naluwas nga gakahiusa gatinabangay ug kini nahimong panalangin para sa mga kinabuhi sa mga tao sa Jerusalem nga wala mga luwas. Maigsuon, hisgutan pa nato kining topic may tungod sa atong kwarta.
ug makabtangan kung makaabot na kita sa mga buhat kapitulo 5. Ato pa kining ipalalom nga hisgot ug mas masabot nato ang angay natong buhaton ug katungdanan nato nga mga anak sa Dios. Ang pagkinabuhi sa mga naluwas sa Jerusalem nakapahimot pag-ayo sa wala mga luwas kay nakita nila ang pagtinabangay sa mga naluwas. Nakapalipay kaayo ang kinabuhi sa mga naluwas dito sa Jerusalem kay nakita sa dili mga magtotoo ang Ginoo ang ilang pagtuo sa ilang kinabuhi. Ug matag adlaw nag-usa sila sa pagtambong sa templo. Gasimba sila kay didto sila nagtigom aron sa pagpaminaw sa tudlo sa mga apostoles. Ug sa ilang panagtigom, nagpikas-pikas sila sa ilang kabalayan, agi sa paghinumdom sa pagsakripisyo ni Hesus. Nagsalo sila sa pagpangaon nga may kasadya bibo kaayo ang manaluwas sa Jerusalem ug uban sa manggihatagon nga mga kasing-kasing. Nagdayeg sila sa Dios. Naminaw sila sa tudlo sa mga apostoles ug nag-usa sila sa pag-ampo. Busa tungod niini nga gibuhat nila na ilhan pag-ayo sa wala mga luwas ang pagkamaayo sa mga managsuon diha kang Kristo. Ug matag adlaw adunay nakadugang sa mga naluwas nga bag-ong mituo. Kay lagi ang kinabuhi sa mga naluwas nahimong panalangin. Wala mahimong kapandulan o wala sila masaway. Nakita ang Ginoo na himaya sa mga tao nga wala maluwas sa Jerusalem. Maigsoon, sunod nga episode, mahibaw-an nato ang usa pa kadakong kahibulungan nga gibuhat ni Hesus. Pinaagi nilang Pedro ug ni Juan. Ug ato kining mahibaw-an sa sunod nato nga mga pagtuon. Ug ang pagdaghan pagayud sa mga magtotoo kang Hesus. Kay kada adlaw gakadungagan ang mga magtotoo kang Hesus. Maigsoon, nagpadayon pang unang ang sa ilang trabaho. Ang trabaho sa mga apostoles nga mao ang pagsangyaw sa kaluwasan sa mga katawhan sa Jerusalem. Dili ba maigsoon ato nang nahibaw-an nga gisugo ni Hesus ang mga apostoles nga kinahanglan una sila magsaksi kang Hesus sa Jerusalem ug dayon sa Judea nga kasikbit nga dapit sa Jerusalem ug hangtod sa Samaria ug dayon hangtod sa kinatumyan sa tibuok kalibutan. Ug maigsoon karon nga topic nato ang mga magtotoo ang mga apostoles naapa sila gasangyaw sa Jerusalem ug sa Judea sa ilang isig ka mga Hudiyo. Ug sa unahan nato nga mga pagtuon atong mahibaw-an nga gitumang gyud nila ang tanang gisugo ni Hesus nga nakaabot gani sila sa tanang mga dapit sa kinatumyan sa tibuok kalibutan. Ug maigsoon kini nga sugo ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo apil kita niini nga trabaho. Ug mao rang atong pagtuon karon unta na panalanginan kamo sa pulong sa Ginoo ug matag madungagan ang inyong mga nahibaw-an. Guniti kini sa iyong duha ka kamot ug unta mahimo kining lig-on nga patukuranan sa iyong pagtuo ug magtubo kamo sa espirituhanon nga pagkinabuhi ug ang Ginoong Hesus ga kahimaya ga kalipay sa matag usa ka kinabuhi. Ug hangtod sa sunod nga episode, daghang salamat ug maayong adlaw.